Mayong adlaw, nakatala og 48 ka mga kaso sa sunog dinhi sa Davao City sa bulan sa Pebrero, busa. Alayon karong Fire Prevention Month, ang BFP magpahigan og rekurida, fire inspection sa mga establishmento, pagpakusog sa uplan ligtas sa matag barangay ug kanunay sa pagbisita sa mga eskwelahan aron madasig ang mga estudyante sa pagsalmot sa mga aktibidad nga adunay kalabutan sa fire safety. Gidasig usab sa BFP 11 ang mga lokal nga electricity providers o PNP nga mutabang sa pagpunhod sa gidaghanon sa mga kaso sa sunog sa mga residential area ilabi na karong bulana isip pag-inumdom sa Fire Prevention Month. Sa mga unti-unti na rin po nag-open ng ating komersyo, which is the yung mga negosyo natin nag-open up mas compared to last year due to the pandemic, so mas increasing po talaga ang trend natin. Samta nakatakdang magpahigayon og road clearing operation sa ang Ancillary Services Unit kun ASO sa naglahing lugar sa Davao City sugod karong Marso 13. Sumala pa sa ASO, mas gipahugta nila ang mga operasyon sa mga barangay nga lisod og sudlan ng mga sakyanan, ilabi na kung panahon sa emerensiya, ilabi na matag sunog nga nahimong suliran sa kabumberuhan og Central 911 team sa mga nakaparada nga mga basura, construction debris ug uban pang butang diha sa sidewalk. Busa, nakig-alayon usab ang mga buhatan sa mga opisina sa CTTMO o CDRRMO, ingon man sa mga barangay council. Pinaagi silang expanded clearing operation aron magpabilin sa paghinlo sa diha sa kadalanan. Karong bulan na, mulungtad sa Pitsa 24, ang paghahimuong clearing operations sa ASO. Tapos na mitingan na mo nga sugod karong March 13, magkuhan na po mi, road clearing na po media sa may Aquino, Isayar o Daang Patnubay sa March 20 diha ta sa may Barangay 5A sa Dato Bago, Rasay, anya Hantod Father Selga. Og mao kadto mga nag-unang mga balita gikan dinhi sa PTV Davao, ako si Julius Pakot para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.